Igsuon. Palakpakan nato mga igsuon. Atong igsuon na Pastor Danilo Pausa. Maayong buntag kanatong tanan. Dako kaya kong pagpasalamat sa Ginoo kay wala gyud ko mag-expect nga makashare ko sa pulong sa Dios nini kabuntagon. Salamat sa atong ministro Freddy Harina, sa atuang igsuon sa ministro Jeffrey Sirato ug sa atuang CEO sa Speaking Spiritus Kamatuoran, Engineer Freddy De Losan. Palakpakan nato ang Dios. Wow! Niini nga kabuntagon ang Tiblawan Esperanza chapter nag-celebrate sa unang tuig sa anibersaryo sa pagkatukod niini nga simbahan. Kung atong lantawon mga igsuon, kung maglitok ganitag anibersaryo, daghan ang atong mahinumduman. Anibersaryo sa kasal, anibersaryo sa kamatayon, anibersaryo sa pagkatukod sa barangay, o anibersaryo sa pagkatukod sa simbahan. Kini siya nga mga okasyon nagkalailahi og selebrasyon. Apan dinhi sa tuwa kung magisgot ganig anibersaryo sa simbahan, insakto gyud kayo ang explanation sa ato ang ministro Sirato nga diin usa kini kaadlaw sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Atong gihinumdom ang mga panahon diin natukod. Siguro ni adtong primerong bulan hangtod karong mga bulana human natukod kini nga simbahan. Dili lang siguro tanan kalipay ang gibati sa ato ang makaigsuonan dinhi. Ilabi na gyud sa nagdumala. Kay once ang church makabaton og problema, ang una gyud maepektuhan ang ministro o ang pastor nga nagdumala sa simbahan. Apan atong lantaw ng pulong sa Dios sa dihang si Apostol Pablo susama sa ipaambit sa itong igsuon gainang ministro nga ikalipay na to kanunay daghan kaayo mga punto diya sa Biblia nga diin si Pablo nagisgot og pagkamalipayon ngadto sa mga magtotoo. Wa gyud siya maingon nga katong mga unbelievers paglipay mo kanunay. Kay wa gina manghilabot si Pablo sa kinabuhi sa mga dili magtotoo. Dito ra gyud siya nagpokus sa kinabuhi sa magtotoo. Ang unang Tesalonica 5:18 nagaingon, pagpasalamat kamo sa Dios sa kanunay bisan unsay mahitabo kaninyo. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios nga inyong pagahimuon diha kang Kristo. Kung atong masayran, atong ministro Leonardo Iniro na taas nagpahulay. Gahapon mo ay pagtunod sa iyang mahal kaayos kinabuhi dito sa lubganan. Pero ania siya karon, nakigduyog na to sa ato ang kalipay ni ining gitawag anibersaryo. Dili basta-basta igsuon nga mawad-an tag kapika sa ato ang kinabuhi lalimang kag pila na katuig nimong uban-uban. Matag adlaw mo-share mo istorya sa buntag sayo, mag-share mo kape unya mga pagkaon bisag unsang pagkaon, mag-inambitay mong duha problema man o kalipay unya. Sa takulahaw lang mutaliwan si mong kinabuhi. Mutaliwan diha nimo. Pero ang Biblia nagpahinumdom, pagkalipay kamo sa kanunay bisan unsay may tabo sa inyong kinabuhi. Nganong nasulti na ni Paul, kana nga mga words di na masabtan sa mga unbelievers. Kay kasagarang unbelievers malipay lang og makadaog og lasto. Malipay lang makadaog luto. Labi nagyud og moabot ang ayuda haskang lipaya. Pero kung problema na gani ang muabot, na ay kalamidad, na ay bagyo ng linog,
Ginoo pa na basulon. Naaba kay Ginoo ganong gitugot man nimo Ginoo. Dito sa Katiil, grabe kayo sa dihang na ospital akong apo. Ang mga pasyente na anas gawas sa ospital, naghimog tent dito. Ang mga nag-serve na mo dito, mga pulis o mga sundalo. Nganuman, taon-taon ang ambulansya gikan sa Katiil, mga pasyente gidas mati tungod sa linog. Niana nga mga trahedya nga may tabuos tong kinabuhi sa gihapon nagpainumdom ang Biblia. Magmapasalamaton ta kanunay nganong nasulti na ni Paul. Dili nimo na masabtan kung di nimo makuha ang lintong anay. Hinumduman nato ang Roma 5:19. Pinaagi sa usa ka tawo misunod ang sala ug daghang nga himong makasasala. Amen. Dili diay ikaw ang naghimo sa imong kaugalingong makasasala. Unsa ka man kani adto, palahubog ka man, sugarol ka man, dili ikaw mo'y naghimo nimong makasasala. Hinumdumi na igsoon. Nadamay ka na. Lantawa ang bersikulo. Roma 5:19. Pinaagi sa usa ka tawo. Pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala. O daghang nahimong makasasala. Wa pa ka matao sa kalibutan, damay ka na sa sala. Amen. Wa pa kay nahimo bisang gamay nga pagsupak, damay ka na sa sala. Mao nay sabto na tong maayo. Dili kining atong nahimo karon mo'y basihan sa imo ang pagkamakasasala. Tungod atong gihimo ni atong isa ka tawo. Apan timani ang sunod nga konteksto. Apan pinaagi usab sa pagkamatarong sa usa ka tawo, daghang nahimong matarong. Di say naghimong matarong nimo ikaw? Hindi. No. Mo nay sabto na tog maayo. Bisag ipanghatag pa nimo tanang katigayunan, bisang pag magpuyo ka dito story wa ka makadungog. Bisag unsa nga laway nga istorya, walay basikong, walay mantianak, walay piste, tuwa ka si babaw story, pero makasasala ka gyapon. Amen. Apan nakita sa Dios kini nga panginahanglan nato. Nakita sa Dios ang atong needs, nga di yun nato kaya himuong tarong ang atong kaugalingon. Amen. Bisag unsaon natong himo, the wages of sin is death. Amen. That is the consequence. Dili na tungod kay makasasala ta, patay. Kundi consequence. Halimbawa, the law of nature, lukso. Di ba, hagbong ka. Amen. The law of your respiratory tract. Ayaw daw ginhawa, mabuhi ka ba? Natural. Mo inhale. Mo exhale ka para musod, mo trabaho ang imong respiratory. Now karon, ang consequence sa tao sa diyang nasayod siya nga di yun niya kaya himuong tarong ang iyang kaugalingon o kay ang bayad anang salaa mauman ang kamatayon. Nakita na sa Dios nga di yun nato mahimo. Mao nang sa Hebrewanon 1 nag-istoryahanay ang amahan o anak. Bisan dito sa Hebrewanon 10 niingon nga dili ka na mahimuot sa halad nga turong baka kanding. Niya ako o Dios. Kinsa niingon niya ako. Ang anak mismo ni ako Dios. Andam ko sa pagtuman sa imong ipabuhat nato. O sa dayong anhi ni Kristo sa kalibutan, giandaman siya lawas. Kung sa lawasa, katong gipanamkon ni Birhen Maria siyang tiyan. Amen. Nga naman, kay maora man to'y perfecto, nga mutangtang sa sala. Maora man tong dugua ang pwede ibayad sa sala. Nga naman,
gikan man to sa langit, tula man to nahimo dinis yuta. Tuod man nagbuntis si Maria pero wa may lalaki nga nanghilabot niya. Lalang sa Espiritu Santo ang iyang gibuntis, dili siya kaparte ni ining yutaa. Amen. Mauna nga kay mao man ay bayad, gihimo ni Kristo ang iyang trabaho. Primero, iyang gi-preach ang gospel. Lakaw siya bisag asa. Pag hinulusol ka mo kay ang gingharian sa Dios sa duol na. That is para sa mga Hudyo ha. Bantay lahi ang gospel sa mga Hudyo, lahi ang gospel ngadto sa mga Hintil nga nagsugod kang Pablo. Mao na matingala ka diha sa Mateo hangtod sa Marcos, Lucas mingon. Di ba na ganito'y hisgutan nga kinsa pa man ay maluwas ani? Malisod sa usa ka dato ang pagsud sa gingharian sa langit. Lisod pa. Asayon pa ang kamilyo sa pagsud sa bangag sa dagom. Mao nang misinterpretation karon nga panahon. Trabahoon gyud ay nato atong kaluwasan. O lisod man gani ng dato. Tuman tanang sugo, di ba? Tanawa. Magtutulog ituman ko ng tanan. Gikan sa akong pagkabata. Ngay isa ko lang. Unsa man. Baligya ang imong katigayunan panghatag sa mga kabus o sunod nako. Oh. Nya kay dato man to kayo. Lingo-lingo. Hasta ang mga tinunan nga wa makasabot kung mauna nga pagtulunan, kung mauna nga doktrina kinsa pa may maluwas. Dito na mupasok dayon ang sunod nga teksto nga nag-ingon. Sa tao imposible. Apan sa Dios posible. Amen. Katong imposible nga maluwas ta, katong imposible nga mahimo tang tarong sa atong kaugalingong trabaho, nahimong posible tungod kay gitrabaho sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagkamatarong sa usa ka tawo daghan nahimong matarong. Nganuman sa dihang mituo ka sa tuuhan nga ang imong sala gibayran. Amen. Nga ang imong sala gihugasan na pinaagi sa iyang dugo dito sa krus. Once magisgot ganig maayong balita. What do you mean by news? Halimbawa nagtanaw kag TV na balita dito gahapon tulo ka buok ang gipatay. Gilabay dito sa laod. Minaw po ka amplikas sa radyon na minaw kas balita. Atong isang adlaw na ay gitulis magdiayon gipatay na maligya lag baboy ang halin sa baboy gitulis gipatay ang magdiayon. Unsay bot pasabot sa balita? It is already happened. Nahitabo na. Wa na kay ikaambag ana bisag gamay. That is already happened. 2,000 years na ang milabay. Makadugang pabata atong pagkamataro nga gihimo ni Kristo alang nato. No. Ang atong himuon trust and believe. Sa dihang mituo ka, misalig ka, mununot yun ng maayong buhat. Amen. Ayaw nga mituo ko pastor. Misalig ko, pero sabong gyapon ko. Istoryahe. Dili na tinuod nga mituo. Kay ang tinuod nga mituo, musumpay yun ng maayong buhat. Kanang iyang maayong buhat, di yun na makaluwas niya. Nganuman, kay si Kristo may nagtrabaho sa kaluwasan. Pero kanang iyang maayong buhat, maunay pruiba sa iyang kaluwasan. Amen. Maunay kibali mirito, maunay magpakita sa kinaiya sa taong luwas. Muhimo ginag maayo o usana sa rason nga pasalamatan nato sa Ginoo. Pasalamat nga nung mag-celebrate ta og anibersaryo tungod aning kaluwasan. Kaluwasan nga wa yun nato hagoe. Amen. Amen. Naapil ba ka paghago? Sa dihang gikurunahan ang iyang ulo? Sa dihang gilaparo siya naa ka ba dito? Sa dihang giluwaan ang iyang naong tuwa ka ba?
Sa diyang nagbaktas siyang adtos Kalbaryo sa bukid sa Golgota, wala ka dito. Amen. Pero sa dihang karon igsuon nga nabatian nimo ang mensahe sa bayang balitag mituo ka. Gitagaan ka sa Dios ug pagkamatarong nga labaw kaayo sa pagkamatarong nga gihimo nining kalibutan. Nakakita mo sa mga munghi sa mga Hinduismo nga magsigilag lingkod-lingkod dito sa templo nga naay 5 ka bangag-bangag diri sa ulo o nombra. Magsige lang naglingkod dito. Halos dili mo tutok og babae kay hadlok og sala. Ang pangutana, pasado ba na ngadto sa Dios nga pagkamatarong? No. Absolutely no. Naay daghang Muslim sa Sarawan. Gapurong pa na diri matara intaway makita. Kay nganong ang ilang gidipinsahan nga katong ilang mga lalaki makatan-aw legs makasala. Adto ka Saudi, ang mga babae dito kiniray imong makita. Nganuman, gidipinsahan nila makita ang legs muhatag tog kanang itong eagerness sa lawas nun nga kaibog. Maunang mura kay sila balaan kayo tan-aw. Pero pasado ba na ngadto sa Dios? No. Absolutely no. Ang pasado lang ato sa Dios nga pagkamatarong kung imong gidawat si Kristo nga maoy kapuli sa imong dapit. Imbis kay kita'y patyon kay kita may nakasala, si Kristo mo'y nagpakamatay alang nato. Ug mao nay number 1 nga rason nga anong naata karon. Taliwala sa problema. Ako 33,000 akong bill dito sa Mati. Naoperahan akong bata, appendicitis, wala pa 7 ka tuig. Ang ako ang apo. Pero sa gihapon mapasalamaton ko sa Ginoo. Mapasalamaton ko kanunay sa Ginoo. Dili ning material. Kay bisang pagdato ta, kita mo'y pinakadato dres tiblawan ini kamatay na to, wag tay madari dos minteryo. Kanang imong sakyanan nga gwapo di mo na bisag ligid, ana di mo na badas minteryo. Kanang imong asawang gwapa. Na? Tanawan ng imong asawang gwapa. Kung mamatay ka, ikaw ba na imong asawa, primerong adlaw, sige naghilak-hilak. Ikatulong adlaw, hilak-hilak gyapon. Abta nag-isa ka simana, musugod na naggisi-gisi. Pag abot isa ka bulan, magsige na nag-ana-ana, kanangita na naglain nga mahimo na po niyang bana. Ang akong ipasabot, puros lang ta temporaryo na ini kalibutan. Mupanaw, mubiya ang tanan kanato apan ang dili mubiya. Kining kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa tuang kinabuhi. Takos natong pasalamatan ang Dios. Busa mga igsoon, hinaot nga nasabtan ninyo ang pulong. Agig silibrar ni ining ato ang primerong tuig sa selebrasyon. Salamat sa Dios, salamat sa atong ministro, salamat sa Ministro Pridi Harina o sa tanang kaigsuonan dinhi sa Tiblawan nga naghatag na kog time sa pag-share sa pulong sa Dios. Salamat ug maayong udto kanatong tanan. Okay. Tuang palakpakan atong igsoon no nga usa ka mag-uuli no, Pastor Donino Pausa. No gihatagan tag pag-encourage no, nag-encourage siya sa atuang pagtuo nga kinahanglan mo padayon ta. Ano man tungod kay atong lawas mo biya. Atong lawas na ikinutuban na ay limitasyon pero kini